From the streets to the hidden corners. Colony 7's got 'em all, yeah. We discover local flavors and foodies unite. Feast on the goodness from morning till night. Oh yeah. Colony 7. Awesome divine. A food blog that'll make your taste buds shine. From home in the world to domain the lights. Come join the journey. It's a foodie's delight. Taste the flavors, savor the love. Kalamisa, ooh, take you above. Hello, mga Kalaminians! Naay mga laman loob sa baboy na normally sa una ipanglabay ra man na or ipanghatag kung mag-ihaw mog baboy, pero of course nasa mga tindahan karon na nag-offer ani na pritong laman loob sa baboy na lami gyud kaayo. Ang patik gyud kayo sa katawhan kay unang-una, affordable siya ug ikaduha, lami gyud kaayo, di ba? Kay lami kinang crispy na mga laman loob, pero pa di ni para sa tanan, pero daghang tao na lamian gyud aning pagkauna. Oh, okay, nakakaiba sad, yeah. Especially diri sa Pilipinas, ha. We love laman loob ng baboy. Mura bag it's like alternative to bacon, and one of the best diri sa Cebu is Del Paz Tungulan. Og naa ta diri sa Del Paz Tungulan sa AS Fortuna para mokaon na nilang specialties, bay. So pakals ta. So bay, it's senior, bay, ug nakabalik na ta diri sa Del Paz Tungulan, bay, and I guess ano itong pagkaon karon. So nag-order tag, of course, lobes, naka-timing tag na lobes. Kaya yung tungol o kanilang murag adobo. Of course, di pwede ko mahimo kung way sausawan, bay. So pwede sana ninyo ipa crispy. Mani crispy or kanang normal lang na luto. Kung ganahan mo kanang tostado ba, kanang, yeah, paig-paig. Pwede kayo. Ug ano? Pwede gusto kay humok-humok pa, kaning dili kayo crispy. Go, bro. Ang kuya. Mana, kung hilig kag mga innards, mga ingani na pagkaon, bisita na sa Del Paz Tungulan, diri sa AS Fortuna Extension. Pero naa sila bagong branch sa Colon by Colon branch, doon sa Gaisano, Gaisano, sa ngalan na, hindi South, eh. Gaisano Main. Oh. Mao na. Naon sa ta. Ayun na. Thank you so much for watching and keep on supporting our local eateries by ug kana atong mga gagmayng karinderya, di ba? Kita kits. Bye bye bye. Seven's got 'em all, yeah. We discover local flavors and foodies unite. Feast on the goodness from morning till night. Ooh, yeah. Kalamisa.